Mga higala, kumusta ang maing gabi kanyang tanan? Kamo nagapamato niini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasigdahan kini sa inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumpletong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay, mga higala, magampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa trono sa kitasan sa mga langit. Dalaygon ka sa walay katapusan. Kami nagapasalamat kanimo nga hangtod niining mga taknaag gawas nun paghihapon ang mga pulong sa kamatuoran nga masabod dinhi sa kahanginan. Itugot mo unta o Dios nga pinaagi niini nga programa mahimo kini nga instrumento sa pagpaabot sa kahayag sa kamatuoran ngadto sa nagkalain-laing dapit sa kalibutan. Magapanalangin ka Ginoo sa tanan nga mga nagapaminaw nga pinagi sa influensya o gahom sa Espiritu Santo ilang masabtan ug mahangpan ang mga pulong sa kamatuoran ug sila imong pagakabigon nga makahimo sa pagduol nga mga laga dinha kanimo. Daghang salamat sa imong paghatag ug pagtubag sa amo ang mga pagampo pagadawaton namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makausapaw, welcome din sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan busa bisan ding dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa ato nga naandan sa dili pa ta moadto sa pinakamin portion sa ato nga programa ato sa ni og ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa ato nga cellphone. Ato ning ato ning basahon ni maayong hapon kaninyo Brajon. Salamat gyud niini nga programa nga naghatag gid ni og dako nga tabang sa among kalag pinaagi sa pulong sa Dios. Kay ang tinuod nga pagkasulti dili man gyud mi hanas sa pagsabot sa naa sa Biblia, pero ambot og ngano man pud gyud nga pagkanindot naman gyud pamation sa mga pulong sa Ginoo diha nga inyong hisgutan sa inyong programa. Daghang salamat Brother John og sa imong kauban dinha si Brother Isaw og si Brother Libby ang inyo ning tigpaminawan sa kahanginan. Okay, daghang kayong salamat, no? Ang tinuod pagkasulti mo gyud nay nindot nga mobati mo nga nindot pamation paminawon ang pulong sa Dios, nindot kaina ngano maghatag magudna sa inyo og interes nga maminaw mo, pero kanang mga tawo nga di gyud ganahan dili nindutan di gina maminaw pagngon ang radyo unya dili maminaw iadtog laing program kay para sa ila ang pulong sa Ginoo dili bililhon para nila, no? Okay, napatay basahon sir, maayong hapon. Ready na pod ang amo ang radyo. Bisan layo-layo pa ang inyong oras sa program, pero amo na ni nga gi-ready nga bisag makalimot mi pero nagtingog na daan ang radyo inig sugod gyud dinyo sa pag-awit kami tanan makabantay na midayon. Salamat sa pagbasa sir. Okay kana nindot gyud na kayo na ingon ni ana. Dili gid na ninyo kamahayan, no? Daghan sa mga tao unya nga magmahay sa adlaw sa katapusan nganong ang pulong sa Ginoo ilang gipakawalay pulos. Kaya patay basahon. Maayong hapon sir. Mangutan pangutana man ni dili lang usata kay kuan magud kana na ang naa may ato ang gipahibalo na nga tubagon nga pangutana. Okay, niya patay basahon. Brother John, maayong gabi sa inyo dinha tanan sa istasyonan sa radyo ug maayong gabi pod sa tanan nga naminaw nining programa ha.
Yes, tinuod ubay-ubay gyud hinuon ang nagsunod sa inyong program og ah, og samtang magprogramo mingaw gyud kayo walay mga kasikas kay dili gustog langas kay aron gyud nga mabati og tarong ang inyo diha nga hisgutan. Salamat sa pagbasa. Okay, salamat po sa inyo diha nga pagpaminaw sa ato nga programa, no? By the way, kami raron duha diri, si Brother Isaw kay si Brother Libby, tuwa pa sa Bantayan Island, unya ugma pa to siya mabalik, no? Unya di po na to di po na to sure ang conditions panglawas kay lagi nag-travel man base og kapuyon, pero pangagpas na nakuha pero possible nga ugma ato na siya nga ikauban si Brother Libby. Sa pagkakaroon lang dili lang usa pa. Okay, si Brother Isaw, atong mas maisiguro Brother Isaw nga atong malili diha ang atong monitor aron atong mahibaluan kung diining dapita mga nasuras kalibutan nagagikan ang atong mga pinalangga gyud nga mga viewers. Okay, salamat Brother John og mayong gabi kaniyong tanan mga kaigsunan og mga kiglan mga suking tagpaminaw nitong programa sa kanginan Jesus is our hope. Sa gihapon kinasing-kasing kami maga-welcome og magapasalamat kaninyo mga kaigsunan og mga kiglan sa kanunay ninyo nga pagsunod og pagsubaybay nining atong programa. Nining gayon na sa ato nga live broadcast do na natay na-receive nga mga mensahe gikan sa nagkaline nato nga mga viewers. Niya si Brother Ronilo Itang watching from Saudi Arabia. Mayong gabi na usab kaninyo Brother June, Brother Isaw og sa mga kaigsunan nga makunanayong nag-view og naminaw ning programa. God bless sa tanan. Mayong adlaw kanimo Brother Ronilo dinha sa Saudi Arabia. Salamat kayo sa imong kanunayon nga pagsunod og pagsubaybay niining ato nga programa. Niya po si Brother Rufino Moreno watching from San Remigio, Cebu. Niya po si Brother Ramil Pasinio watching from Kinatarkan Island. Iyang mensahe, mayong gabi dinha kuya, muhangyo ko sa pagpaampo sa akong igsuon, na siya karon sa balatian, si Inday, taas iyang BP, taas iyang sugar, iya sa pagkakaron. Salamat. Kinsa ni? Si Brother Ramil Pasinio, Brother John, na siya prayer request alang sa iyang igsuon. Okay, ato lang hinuon pero dito na gid sa atong panimalay kay naa man tay out of prayer God kay naa tay mga prayers last. So okay ra. Okay, Brother Ramel, salamat sa information. May gabiin nyo dahang tanan. Haniya si Brother Regan Mandal, Tunyakaw Regan Mandal, good evening. So sa pagkakaroon mo niyang mga mensahe nga midangat sa to ang programa niya to pasalamatan Brother John, si Mr. and Mrs. Jofil and James Ray Miralles sa ilang yes, invitation. Pag-invite ka opening ng God sa ilahang sa ilang Jof Star Printing Services, no? Opening ron unya salamat sa inyong pag-invite unya nalipay mi nga sa pag-ablay sa inyong business shop usami dito sa inyong na imbitar, no? Okay, daghang kaayo nga salamat. Well, siguro ato na sa i-insert Brother John na sugda naman nato ay ato sa pasalamatan si Dr. Kunkun Lubitania. Doc, thank you so much sa pagbisita. Niya nasay panalangin. Uy, kinsa ning nag-birthday, Doc? Chloe Lubitania. Hello, 2 years old. Chloe, happy birthday. This is your first time nga nibisita ka din ni Chloe. Lubitania, no? 2 years old. Happy birthday. So thank you so much, Doc, sa imong sakripisyo gid paghatod diri sa panalangin, ha. God bless, Doc. Okay, sige Doc, thank you so much, Doc. Thank you. So ato sa i-insert na lang Brother John, gato naman nasugdan alang sa to nga mga kaigsunan, mga kaiglan, mga suking tigpaminaw, no? Kundo na mo mga gusto nga ipatrabaho, mga t-shirts and tarpaulin, pwede ra mo nga makakontak sa Jobstar Printing Services, no? Makontak sa numero nga 0907-420-1873 or sa Gmail nga jobstarprintingservices@gmail.com. Makahimo sila sa serbisyo nga magtarpaulin,
og full sublimation printing, t-shirt printing, sticker, label, photo printing, PVC ID card printing, lanyard printing, document printing, and personalized giveaways. So, katong Ayaw, kalimot nga lang katong mga butang nga nasgutan sa unahan, imon na gyud nga makita diha sa Juf Printing Press Services. O niya, kontak mo na mo, og naamoy kuan, iya, sa ila pod, kinaam na sila kanang page good pod sa ilahang Juf Star Printing Services, no? Okay, unsa pa dahay kuan na, brother? So far, Berjon, wala naman tayo na-receive nga mensahe. Abante na tangad to sa paghatag pagtagad sa pangutana. Okay, by the way, atong pasalamatan usab no balik ta sa kang Dr. Kunkun. Lovitania, salamat sa gihatod ring panihapon. Birthday day in town siyang 2 years old nga bata nga lalaki si Chloe Lovitania. So, Doc, thank you so much, Chloe. Happy birthday. God bless you. Okay, adto tayo gala sa pagtubag ni ining pangutana, no? Sir, maayong adlaw. Si Rick, kadali lang. Sir, maayong adlaw. Si Richard Sabiani. Nakita nako sa YouTube sa debate nga gibasa sa Manalo Iglesia ni Cristo sa inyong libro nga mga demonyo nagtuo nga Diyos si Kristo. Therefore, kauban mo sa mga demonyo. Napakalinaw sa sinabi ni Kristo sa Juan 8:40. Please kindly explain. Thanks. Okay, dagang salamat kining Richard Savia. Ako ning balikan ha. Ako ning balikan. Sir, maayong adlaw. Si Richard Sabiani. Nakita nako sa YouTube sa debate nga gibasa sa Manalo Iglesia ni Cristo sa inyong libro nga mga demonyo nagtuo nga Diyos si Kristo. Therefore, kauban mo sa mga demonyo. Napakalinaw sa sinabi ni Kristo. Juan 8:40, please kindly explain. Thanks. Okay, dagang salamat ni ini brother Richard Savia. So usahay dinhi kung imong tan-aw ni medyo primero naglimod ka nga wa ka na membro anang punduka. Unya diri sa ubos nagtug-an na gid ka niya oh. Sir, maayong adlaw si Richard Sabiani. Nakita nako sa YouTube sa debate nga gibasa sa Manalo Iglesia ni Cristo. Kining puntuhan medyo nagpapritin ka nga wa ka na membro ana, no? Gibasa sa Manalo Iglesia ni Cristo. Sa pagkatinuod, dili gid mo kadawat kung ingnon mong iglesia ni Manalo kay kang Kristo gyud. Pero dinhi sa Manalo Iglesia ni Cristo, sa inyong libro nga mga demonyo nagtuo nga Diyos si Kristo. Therefore, kauban mo sa mga demonyo. Napakalinaw sa sinabi ni Kristo, Juan 8:40, please kindly explain. Thanks. Yes, totoo naman yan, Brother Richard Savia. Napakalinaw talaga ang sinabi ni Kristo sa talata sa Juan 8:40. Ang hindi lang malinaw ang inyong pag-uunawa sa Biblia. Kaya nga si Kristo, nagsulti si Kristo, matud pa ni Kristo, Mateo 22:29, nangasayop kamo kay wa kamo makasabot sa kasulatan o sa gahom sa Dios. Karon mahitungod ni ana ba nga kaning ingon nimo nga, therefore kauban mo sa mga demonyo. This is your own private interpretation. This is your own understanding nga kami kauban mis mga demonyo. Kung ang mga panuway o ang mga demonyo nagtuo nga si Kristo Dios, kana tungod kay Diyos si Kristo. So atong mahuna-huna nga mas arang-arang pa ang mga demonyo og pagsabot sa inyo kay nakasabot pa, nahibalo pa nga si Kristo Diyos pero kamo wa gyud. Pero bahin anang imong gisulti nga kauban mis mga demonyo, sayon ra na isulti pero lisod na tuuhan. Ngano man nga lisod tuuhan? Una, ang mga demonyo nagtuo kang Kristo nga si Kristo Dios. Ngano man didto magud ni sila gikan sa langit. Unya nahibaw sila na ani ni Kristo kay nagkaaway na gud ni sila didto sa langit, gihulog lang sila dinis kalibutan. Karon mas maarang-arang pa ang mga demonyo kaysa inyo kay nituong ni ila pa nga si Kristo Dios kamo wala. O niya
Ang mga demonyo nagtuo nga Dios si Kristo pero wa mo simba kang Kristo. Kamo wa mo tuo nga si Kristo Dios pero inyong gisimba si Kristo. So dako ni nga isyu nga kung inyo gyud nga tan-awon sumala ra gud diha sa Pinadayag 14, 6 ug 7 nag-ingon anang maong bersikulo. Ug nakita ko ang laing manlulunda nga nagalupad diha sa kahanginan nga may gidalang walay katapusang maayong balita aron impantala ngadto sa tanang katawhan pinulungan sa tibuok nga kalibutan. Unya nag-ingon simbahan ninyo ang Dios nga maoy nagbuhat sa langit, sa yuta, sa dagat ug sa tinubdan sa mga katubigan. Kinsa ang simbahon? Ang Dios nga nagbuhat sa langit, sa yuta, sa dagat ug sa mga katubigan. Karon niya kay maumay simbahon ang Dios nga nagbuhat sa langit, sa yuta, sa dagat ug sa katubigan. Ang pangutana, nganong nisimba mo kang Kristo nga wa man mo mutuo o wa mo mauilan niya nga si Kristo Dios? Unya ang gisulti nga ang pagasimbahon ang Dios nga nagabuhat sa langit, sa yuta, sa dagat ug sa mga tinubdan sa katubigan. Niining bahina wa ninyo ni mamatigdi ang dako kayo nga sayop sa inyong pagtuo ug baruganan. Nganuman wala mo muila, wala mo mutuo nga si Kristo Dios pero inyong gisimba si Kristo. Ang yawa mituo ug miila ang mga demonyo nga si Kristo Dios pero wa sila mosimba kang Kristo. Mas arang-arang pa sa inyo ang mga demonyo. Karon may tungod diyan ang ingon nga kauban mo sa mga demonyo. Tungod ba lang kay ang mga demonyo nagtuo nga si Kristo Dios nya kami po nagtuo kauban mi? Ang tinuod pagkasulti daghan kag masagasaan dinis Biblia kung maunang huna-hunaa. Nganuman, tan-awa ra gud kung imong mooy basihan ba kanang imong huna-huna nga kauban mi sa mga demonyo kay nagtuo ming si Kristo Dios, sila pud nagtuo. Ang pagkakaibara kay sila wala mo simba kang Kristo, kami nagtuo kang Kristo ug nagtuo kang Kristo nga Dios ug nagsimba pud mi kang Kristo. Ang yawa mituo lang nga si Kristo Dios pero wa pud sila mosimba diha kang Kristo. Kamo wa mo'y pagtuo nga Dios si Kristo pero inyong gisimba si Kristo. Munay labi gyud na nga kanana ang kataw-anan. Nganuman kay ang Pinadayag 14:6 ug 7 ang pagasimbahon ang Dios nga nagabuhat sa langit, sa yuta, sa dagat ug sa mga tinubdan sa katubigan. Mo'y simbahon nan karon ang pangutana, inyo man gisimba si Kristo. Unya wa man mo mutuog moila nga si Kristo Dios. Behuna-hunaan na. Unya ang Biblia nagsulti nga ang Dios nga nagabuhat sa langit, sa yuta, sa dagat ug sa mga tinubdan sa katubigan maoy pagasimbahon. Unya karon kami kay nagsimba mami kang Kristo, nagtuo kang Kristo nga Dios. Unya ang gisulti sa Biblia nga ang pagasimbahon ang Dios nga nagabuhat sa langit, sa yuta, sa dagat ug sa mga tinubdan sa katubigan. Karon kini bang Kristo nga among giila o gituhuan nga Dios o gisimba, nagabuhat ba ni siya sa tanang mga butang sa kalibutan? Tungod kay nganuman, may among gisimba unya gisugo man na sa Ginoong may simbahon ang Dios nga nagbuhat sa langit, sa yuta, sa dagat ug sa mga tinubdan sa katubigan. Pamati ko ni ang gihisgutan dinhi sa Juan kapitulo 1 bersikulo 1 ngadto 3 dinhi the Living Bible kun unsay gisulti dinhi. Before anything else existed, sa wala pa ang tanang mga butang nagalungtad, there was Christ. Huna-huna ako no, kanang inyong pagtuo, bitaw na, nga kanang inyong doktrina o pagtuo, pangayuan gani itong kamaturan, pruebas, Biblia, wa mo'y ikapakita. Nga naman, usarag yun na kabersikulo ang among gipangayo, ug asa ang insakto nga salin sa Biblia nga nagpahayag nga dili Dios si Kristo kay kamugod puwaon ra mo sa inyong mga pangulo sayop na nga salin. Muna nga og sila mo interpret sa Bible sakto pero ang interpretation sa Bible sayop. Mo nay wa ninyo makuha nga mga puntuha giunsa mo pag kinini ang lipat no before anything else existed. So wala pa ang tanang mga butang nagalungtad, there was Christ.
diha ng daan si Kristo. Unya abi ninyo usay palusot anis inyong mga leader, diha ng daan sa plano. Unya nagyon there was Christ. Ha? Unya nagingon din with God, diha ng daan si Kristo uban sa Dios. Nan kung si Kristo dili Dios, may dili na day Dios, may tao na daan sa wa pa ang kalibutan. Unya kung atong basahon din he has always been alive and is himself God. Sa kanunay siya buhi o sa iyang kaugalingon siya Dios. Mana ang gisulti. Unya nagyon din he created everything. Iyang gibuhat ang tanang mga butang. There is nothing, he created everything. There is nothing exist that he didn't make. Wala gay mga butang nga naglungtad nga dili siya ang nagbuhat. Karon unsa may inyong ikasultian nga ang pinadayag 14 size og city ang simbahon ang Dios man nga nagabuhat sa langit ug sa yuta. Unya klaro ini, before anything else there was Christ. Before anything else existed, there was Christ. With God, He has always been alive and is Himself God. He created everything. There is nothing exist that He didn't make. So, klaro kayo na, no? Ang gihisguta din sa Biblia. Karon, kini bang mga pagpamasangil, wingo nga, kuan di ay, therefore, that is your own interpretation. That is your private interpretation. Ang ato din dili manggudta nagbase sa mga pangatarungan kundili sa kamatuoran. Ug ang atong gipalungtad kanunay nga kamatuoran ang pulong sa Dios dinhi sa balaang kasulatan. Juan 17:17 nagingon, balaan na sila pinaagi sa kamatuoran, ang imong pulong mao ang kamatuoran. Busa kun unsay atong gibasa dinhi, ingon nga kini siya pulong sa Dios, kamatuoran kana. Karon nga atong susihon kung ang pag-ila ug ang pagtuo nga si Kristo Dios nahimo ng kauban ang yawa, hasta ang mga tinun-an ni Kristo kauban pud sa yawa, hasta pud ang Dios nga amahan nga inyong gituhuan kauban pud diay sa yawa. Tanawa kung imong basahon dinhi tan-aw ra gud dinhi sa kini ang dinhi sa Contemporary English Bible kung atong tan-awon sa Hervihanon kapitulo 1 bersikulo 8 kung unsay gisulti dinhi. Unya atong kuan sa Jis kung unsay gipamahayag dinhi niini nga bersikulo brother kinsa ni si brother si brother Richard Sabia, no? Brother Richard Sabia. Tan-awa dinhi kung unsa dinhi. Kung maoy imong basihan nga kami kauban sa mga demonyo kay mituo og miilami nga si Kristo Dios, ato lang nang tugutan apan dili nato uyunan, mahatagan sad nimo og pagsabot unya nga ang amahan ni Kristo nga imong gituhuan og giila nga Dios kauban pod sa yawa kay siya nagpailaman nga si Kristo Dios. Diya pa matiir gud niyo sa Hervihanon kapitulo 1 bersikulo 8 ug 10 nagingon, but God says about His Son. Klaro na gyud kaayo ni, apan ang Dios nagasulti mahitungod sa iyang anak. You are God. Huna-huna ako no ka. Ikaw unsa? Dios. Karon kauban pod ni sa yawa sa mga demonyo ang imong giila nga Dios nga mao ang amahan. Unya nag-ingon din sa Jis, nag-ingon din nga the scriptures also say, no? In the beginning, Lord, you were the one who laid the foundation of the earth. Kinsay nagbuhat sa kalibutan? Si Kristo. Kinsay nagsulti? Ang amahan. Genesis 1:1, sa sinugdan gibuhat sa Dios ang mga langit ug ang yuta. Nan si Kristo ang creator, siya ang magbubuhat. Og unya karon kung mutuod di ay mi og muilami kang Kristo nga Dios, nahimo na mong kauban ang yawa, layo ra gid kaay nang huna-hunaa o pagpamalandong niyo brother Richard Sabia.
hinumdumi nga mga panghuna-huna rana ninyo nga way igo nga gibasihan. Kung inyo nang nabasa nga diha sa mga libro sa Seventh-day Adventist nga si Satanas o ang mga demonyo nagtuo o nagila nga si Kristo Dios, kana kay Dios si Kristo. Pero og inyong ipaila nga kami kauban sa demonyo, layo ra gyud na. Kung iatong tandugon ang inyong pagtuog doktrina, dili gyud mahitabo nga magkatakdo nga naman. Kay lagi wa mo mutuo, wa mo muila nga si Kristo Dios, pero inyong gisimba. Tandaan, unya dili man kaha Dios si Kristo, inyo man gisimba, unya ang gisugo sa Biblia ang simbahon ang Dios man nga nagabuhat sa langit, sa yuta, sa dagat ug tinubdan sa katubigan. Nagsimba mo sa dili Dios. Karon kung ato ni nga tan-awon kining bersikulo nga imong gihatag diri sa Juan 8:40, ingon si Kristo, ako ang tao mo. Nangyong ka, napakalinaw sa sinabi ni Kristo. Yes, totoo naman, napakalinaw sa sinabi ni Kristo. Ang hindi malinaw, ang inyong pag-uunawa at pag-iintindi sa mga bagay na sinasabi dito sa Biblia. Tan-awa ra gud kung ato ni nga tan-aw din sa Juan 8:40, tungod kay nagsulti man si Kristo tao, ako ang taong nagsulti niyo sa kamatuoran. Ang inyong konklusyon, pag nainabasa ang tao, dili Diyos. Dili man na mo'y mao, Brother Richard. Inyo lang tagaan sa inyong kaugalingong konklusyon ba nga dili Diyos si Kristo tungod kay naay makita o mabasa nga mga setas nga si Kristo tao. Pero ang gipangayo nato diri agi og inyong kontribusyon sa atong programa sa kanginan aron masultian ang mataos tinuod gyud nga kamatuoran kay diskumpiyado mo aning among gidiscuss, among gipaila diskanginan, ipadala diri, i-text diri ang teksto usa lang kabuok nga nagpamatuod nga si Kristo dili Dios. Naminaw maron ang lawom og panabot, ang kining naay 5 ka buk Biblia na iya minuslim, asa naman na kaysa tanang dibisyon o sa boxing panaa ka, di ka basta-basta, di ka yano. O niya niyaw. Kanang 8:40, wala sa Juan, wala gikay makita diha nga giintroduce, gipasabot nga si Kristo dili Dios. Nag-ingon lang si Kristo, ako ang tao nga nagsulti kaniyo sa kamaturan, nga akong nadungogikan sa amahan, ngani kamo naninguha sa pagpatay kanako. Karon, naabagod dihay makita nimo nga gipasabot nga dili Dios si Kristo? Wala. Sa pagkangalan nga gisulti tao, ako ang tao, mismo na si Kristo nag-angkon nga siya tao, ang inyong konklusyon ingon na pud ani, therefore dili Dios si Kristo, kay nga naman tao. Pero wa man kay mabasa ni ana nga dili Dios si Kristo. Ang mabasa tao, may problema ana. Kay naa na mabasa na. Pero kung gingon ninyo nga dili Dios, mo na problema ug unsaon na ninyo pagpalutaw nga mahusto na ang inyong doktrina. Niya basahon na to ni sa kinini ang Colosas 2:9 kung unsay gisulti dinhi sa The Word of God translation, ang gingon dinhi ang tinuod si Kristo nahimong tao. Mamabitaw nga kining bahina o grabe ni mo Brother Richards o kinini ang tinuod pagkasulti 1987. Doon natay debate dito sa lungsod sa Santa Fe. Ang atong moderator, atong mayor sa una, si Isgana. Unya, iyan ang gikuan sa inyohang ni Barog og debate. Gisulti pa niya sa publiko nga taas ra ang 10% nga makuha na ko ito ni Batiha. Pero niya, ang tinuod si Kristo na himong tao. Iya kalom na. Iya dahil gikonklusyon nga dili Diyos si Kristo. Unya ako siyang gipangutana sa wa pa si Kristo na himong tao, unsa man siya? Awa gyud, diha siya sunahuna sa Dios. Diha sa hunahuna sa Dios, unsa man siya? Sa wa pa siya himong tao. Basta kay diha siya sunahuna sa Dios. Niya tanawan niyo akong padayon nagbasa, ang tinuod si Kristo na himong tao, apan bisan pa niini anaa gihapon kaniya ang iyang pagka-Dios. So ning lutaw pamatuod na dinhi sa Biblia. Unya ang Biblia giilani nga pulong sa Dios. Juan 17:17 balaan na sila pinaagi sa kamaturan, ang imong pulong mao ang kamaturan. Tungod nini pulong sa Dios ang nagpahayag og nagpamatuod nga si Kristo Dios.
kung si Kristo'y nahimong tao, so wala pa nahimong tao, unsa maday siya, ngani diha na siyang daan sa wa pa ang tanang mga butang sa kalibutan, nga nagalungtad ining kalibutan na siya nakig-uban na samahan. Ug ang kung atong tan-aw dinhi ang tinuod, si Kristo nahimong tao, apan bisan pa niya na nagpabilin paghapon kaniya ang iyang pagka-Dios. So klaro man na unya karon inyo ning supakon. Well, adto ta sa mga punto dinhi nga gihisgutan, nga kung ato gyud ni nga tan-awon baga aron makuha lagi ninyo ang punto. Sa panahon nga si Kristo gitintal sa yawa. Sumala sa Mateo kapitulo 4, sa panahon nga si Kristo gitintal sa yawa. Unya sa panahon sa pagtintal sa yawa kang Kristo, analisaha kuno ninyo ni dito sa Bohol. Dunay debate dito sa publiko sa Bohol nga gibunal gyud hinuon ang microphone sa lamisa, makita ang pagapunggot sa ulo-ulo sa kananahang microphone. Tanawa kung ato ning tan-aw dinhi sumala sa Mateo kapitulo 4 nya kung imong tan-aw dinhi sa 4:1 ngadto sunod-sunod nga mga bersikulo. Unya si Jesus gihatod sa espiritu ngadto sa mga awaw aron tintalon sa yawa. Kanawa, og siya miingon, og siya nagpuwasa sulod sa kapatan kaadlaw kapatan kagabi. 40 kaadlaw og 40 kagabi si Jesus nagpuwasa. Og tapos niini gibati niya ang kagutom. Og ang maninintal miduol og mingon kaniya, kay ikaw anak man sa Dios, sugo kining mga bato aron mahimong tinapay. Apan kaniya mitubag siya nga nag-ingon na hisulat na. So ang pagsulti ni Kristo sa nasulat gyud. Aya ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang kundi sa matag pulo nga magagula sa baba sa Dios. Unya gidala siya sa yawa ngadto sa syudad nga balaan o gitungtong siya sa kinatasan sa templo o giingnan siya, kay ikaw anak man sa Dios, umambak ikaw ngadto sa ubos og naisulat man kini nga nagaingon maghatag siyag sugo sa iyang mga manulunda may tungod kanimo og sa ilang mga kamot pagasapnayon ikaw nila aron ang imong mga tiil dili may pangdol sa bato. Si Kristo nagagamit sa nasulat. Ang yawa po nagamit sa nasulat. Muna nga dinhi gihulag mo ini nga ang yawa nasuhito sa nasulat sa Biblia. Kamu lang, Brother Richard, may wa masuhitos nasulat sa Biblia. Kaya ang nasulat sa Biblia si Kristo Diyos. Unya, ang inyo dili Diyos na mas nasuhito pa sa inyo ang yawa hinoon sa Biblia kaysa inyo. Unya, nag-ingon din niyo, City. Si Jesus miingon kaniya, usab na isulat kini nga nag-ingon, ayaw pagtintala ang Ginoo nga imong Diyos. Kinsa man ang gitintal sa yawa, di ba si Kristo? Unya, si Kristo nga gitintal sa yawa niya, ayaw tintala ang Ginoo nga imong Diyos. Ang pangutana karon, imo gyud likayani nga dili Dios si Kristo? O gunya nagingon dinhi. Unya gidala na usab siya sa yawa ngadto sa kataas kayong bukid ug kaniya iyang gipakita ang tanang gingarian sa kalibutan ug ilang kahimayan ug iyang giingnan siya, kining tanan akong ihatag kanimo kung ikaw muhapa ug mosimba kanako. Mao gini ang gisulti sa yawa. Ang tuyo sa yawa nga si Kristo mosimba ngadto niya, muhapa ug mosimba niya. Ikaw nagsimba mo kang Kristo. Pero wala lang mo muila, mutuo nga si Kristo Diyos. Ang yawa, gusto si yawa nga si Kristo musimba, muapa niya. Unya, nag-ingon si Kristo, o iyang giingnan siya, kining tanan, ako gihatag. Kanimo, kung ikaw muapa o musimba ka nako. Kaniya mitubag sa Jesus nga nag-ingon, pahawa ka Satanas, kay naisulat kining nag-ingon, mao simbaha ang Ginoo nga imong Dios og siya lamang ang alagara. Tanawa, pahawa ka Satanas. Unya, mo'y simbaha ang Ginoo nga imong Dios ug siya lang alagara. Kinsa may gitintal ni Satanas? Mabitaw na nga nangutana ta, dugay naman ning panahon na dos Bohol, nga kung si Kristo dili Dios, kinsa man ni nga Dios ang gitintal ni Satanas sa pagtintal niya kang Hesus? Abi sige niyang lukso-lukso di magid siya mabuhian, ana dugay gipakita gid niya. Ang dili angay nga ay ipakita, gibunal ang microphone sa lamisa, may kita pagkapungkot. Ahoy noon, kwartahan mo po lagi, nabayran gid ang microphone. Pero usana katalanahon nga ang kamaturan, dili gid madala sa pangatarungan. So si Kristo ang gitintal, unya nahingon si Kristo, ayaw tintala ang Ginoo nga imong Diyos. Brother Richard Savia,
salamat nga imo ni nga gikuan, imo ning gipadala dire o unya ang tinuod pagkasulti daghan sa mga taong nahayagan karon sa naa sa kangit-ngit. Ha? Nganuman, ngit-ngit man gyud na kanang inyong paghuna-una nga si Kristo dili Dios, labihan ngit-ngita na. Pero testingi ko no, pagpaila sa Biblia, kung naa ba, makita ba nimo nga dili Dios si Kristo? Ha? Wala. Kung imong tan-awon ang gihisgutan sa ikaduhang Pedro 1:21, matud pa, tungod kay wala may propesya nga miabot pinaagis kabubuton sa tao, hinunua minanduan sa Espiritu Santo na nagpanulti ang mga balaang tao sa Dios. Ang mga balaang tao sa Dios minanduan sila sa balaang Espiritu Santo ug nagsulti sila. Karon unsa may gisulti nila mahitungod kang Kristo sa mga balaang tao nga binanduan sa Espiritu Santo. Kung imong basahon ang Roma 9:1 ug 5, ingon ini ang naisulat, magasulti ako tinuod diha kang Kristo ug dili ako magbakak. Timani Brother Richard, mutuo kag sa dili, mudawat kag sa dili. Kapag ang tao dili mutuo sa tinuod, adto na siya tuos bakak. Sa klaro lang yun. Pag ang tao dili mutuo sa tinuod, adto na siya tuos bakak. Ang ingon ni San Pablo, si San Pablo usanis balaang tao na nagpanulti ang mga balaang tao sa Dios nga minanduan sa Espiritu Santo. Unya tan-awa unsay gisulti dinhi. Magasulti ako og tinuod diha kang Kristo ug dili ako magbakak ug akong tanlag nagasaksi nini ug ang Espiritu uban kanako. Tanawa sa 5 unsa may iyang gisulti nga tinuod diha kang Kristo. Nailaha ang mga patriarka ug gikan kanila sumala sa kaliwatan na tao si Kristo nga mao ang Dios. Matud pa nga ang mga balaang tao sa Dios na nalulti nga minanduan sa Espiritu Santo. Si San Pablo nagsulti nga si Kristo Dios kay gimando na sa iya sa Espiritu Santo. Karon kung moingon mong si Kristo dili Dios, kinsa mang espiritu ang nagmando ninyo? Kay ang mga taong balaan nga gimanduan sa Espiritu Santo misulti man nga si Kristo Dios. Unya, tanawa ang Juan 26 ngadto sa 29. Dahil ba ninyo ingon si Tomas absent, si Tomas nakalitan. Ingon ni Kristo, Tomas, ari na dire, ihikap na ang imong tudlo sa akong kilid. Ayaw na ni anang paggadili matinuon, hinua magmatinuohon ka. Kay di lagi mo tuo. Una, sa diha nga gihikap ni Kristo, ingon si Tomas, Diyos ko o Ginoo ko. Ang gisultis Biblia na nagpanulti ang mga balaang tao sa Diyos, minanduan sa Espiritu Santo. Si Tomas mingon, Diyos ko, Ginoo ko. Ang inyo rabang palos, nakalitan si Tomas. Si Tomas absent. Ay, Pastor Lam, nakalitan man siya uwa ang pangutanan na sayop des Tomas paging na Diyos ko, Ginoo ko. Hilabihang daghana sa mga pamatuod sa Biblia nga si Kristo Diyos. Samantala, ang inyong pagtuo nga dili Diyos, wag yung gipaila diha. Magbasa-basa mo, like Juan 8:40, o dili ma. Ang inyong pangatarungan ra, inyong editor ba ang manaan na sulat sa sitas o tekstos Biblia? Wala man na nagsulti ang Juan 8:40 nga si Kristo dili Diyos. Wala. Inyo na lang tagaan sa inyong kaugalingong konklusyon, inyong tagaan sa inyong kaugalingon nga pagpanabot apan dili na mao'y gipasabot. Brother Richard, hinaot pang nahayagan kas pulong sa Dios. Si Kristo namulong ng daan sa Mateo 22:29, o si Jesus mitubag kanila nga nagingon, nangasayop kamo kay wala kamo makasabot sa kasulatan o sa gahom sa Dios. Kamong naminaw mga kaigsunan o mga kaigalaan, himoa nga ang pulong sa Dios inyong dawaton aron mo maluwas. Si Brother Isaw maghatag og dugang pagpatinaw, dugang pagpasabot ni ini mga bahina. Brother Isaw? Okay, daghang salamat Brother John nya ato sa pasalamatan atong higala nga nagpadangat sa mao nga pangutana sa dili pa ta mo hatag og dugang pagpasabot mga kaigsunan ug makiglan ato sa ning basahon ang napuno nga mensahe dinhi sa ato karon nga live broadcast. Niya si Brother kini ang Climaco George NJ watching from Japan. Mayong gabi brothers. Salamat nimo Brother Climaco. May gabi inyo des Japan nga nag-view sa atong programa. Miapod si Sister Belinda Lohira Terana. Mayong gabi sa Naminaw sa DYCM o Galantaw sa FB. God bless you. Niapod si Sister Jeannie Fermin or Rod Steve Brahma Fermin. Mayong gabi ninyo mga brad. Please greet ko sa akong family. Sa akong pinangga nga bana si Ariel. Og sa akong mga palangga nga mga anak sila ni GR, Ariel Jr. og si Rod Steve. Sa ako usab nga sis og brad si Tita Miriam Solibio og si
Edie Solibio, si Tito Ricardo Incabo ug si Tita Bibing Incabo. Mayong gabi ninyo tanan. Ni ako karon ga-live sa Calatrava Hospital kay na-admit akong mama tungod sa hyponatremia. Unya ubos usab kayo yang blood pressure. Please pray for fast recovery for her. God bless everyone. Okay, daghang salamat. Kini si Sister Ginny, kuan ni katong iyang pangalan Ricardo Incabo, mga konbertido ni sa atong programa, nagapangalaga di sila sa Ginoo. So Sister Ginny, tunghoy gaumi nga magampo mi para sa imong mama for kanana ang zone recovery. Niya po si Brother Felipe Berniolad Dihito Jr. Mayong gabi ninyo diha John o Brad Isaw minaw mi dinhi sa Lanao. Okay, napaligag Lanao ron kanini ang mauli man ka. Salamat dong nalakaw ko kaganina, wa gid ko kalingi sa inyoha ni kuan tingmay, pero makasabot unta mo nga bisita. So salamat sa inyoha diha nga pagsunod sa ato nga programa. Unya salamat ng tanan. Gikan diri dong sa kuan human sa atong program naa magoy patay, moadto ko sa kuan, moadto ko sa Tambungon, no? Unya naa magidunta ko ipada sa imuha, pero di na nako makaya ang sa oras, no? Nya maybe next time na lang. God bless ninyo diha tanan. Niya po si Brother Edward Gine Reyes. Good evening ninyo dira Kuya Libby o Kuya John. God bless sa atong program. Niya po si Brother Henry Mindaros. Good evening Brother Richard og sa tanan nga naminaw karon. Naunsa ba intawon na inyong pagtuo nga kaklaro anang gisulti sa balaang kasulatan mahitungod sa pagka-Dios ni Kristo. Maayo pa ang yawa kay nituo pa nga Dios si Kristo, pero kamo wala na hinuon mituo, labaw pa hinuon mo sa yawa. Biyae na imong pagtuo oy, kay maura nay makalaglag nimo uban sa yawa, kay ang yawa igo ra na nangamong sa imong kalaglagan uban ni Satanas didto sa impyerno. Biyae na diha oy, ayaw og paghawa, ayaw ang imong ayaw paghahia ang imong kasing-kasing. Salamat Brother Henry. Salamat kayo mga kuwagi na mensahe gina nga from the bottom of his heart nga pagulaon lagi kay aron maluwas nya. Usaw pagluwas manluluwas hindi magay mo ila mo tuo nga Dios si Kristo. Okay, nga tuta mga kaigsunan sa paghatag og dugang pagpasabot sa pangutana mahitungod nining pangutana ni Brother Richard, no? Kusog kayo kaning mga ingani ba nga wala mo'y kalahian gyud og pagtuo sa yawa. Kana di na ginabag-o dinhi Brother Richard, no? We kamo dinha nga mga nagunit sa pagtuo ug pagtulon-an nga dili Dios si Kristo. Unya ang mga Seventh Day Adventist inyong gipanginsama sa pagtuo sa yawa, kay ang yawa mituo nga Dios si Kristo, ang Seventh Day Adventist mituo man sab nga Dios si Kristo. Inyo mangyong gipanginsama nga magkauban ra ang yawa ug ang Seventh Day Adventist. Pagpadangat mo dinhi og ebidensya, diin mo nakakita nga ang yawa mituman og misunod na pulo kasugo sa Dios, nagsunod og nagtuman sa adlawng igpapahulay. Kay mosulti man mo nga ang yawa og ang Seventh-day Adventist magkauban ra kay nituo nga Dios si Kristo. Well, mo challenge mi sa inyo, pagpadangat mo dinhi og bersikulo or nasulat sa Biblia or diin man mo nakakita nga ang yawa misunod mituman sa kasuguan sa Dios, nagbantay sa adlaw nga igpapahulay. Kay inyo mangyud na nga kini ang ipadangat dinhi as kanginan nga ang Seventh-day Adventist magkauban ra og ang yawa. Amo mo nga i-challenge nga magpadangat mo dinhi og pagpamatuod, kay magkauban man kaday ang yawa og ang Seventh-day Adventist kay mingtuo nga Dios si Kristo. Pagpadangat mo diha pagpamatuod nga ang yawa nagtuman og nagsunod sa kasuguan sa Dios og nagsunod og nagbantay sa adlaw igpapahulay. Kay mao man na ang Seventh-day Adventist, nagsunod og nagtuman sa kasuguan sa Dios og sa adlaw igpapahulay, mituo kang Kristo nga Dios, mga kaigsunan og mga kaigalan. Well, sayop ba ang mga Seventh-day Adventist nga mintuo nga Dios si Kristo? Mga kaigsunan og mga kaigalan, kung inyong lantawon susihon ang balaan nga kasulatan, wa gyud kay makita ni mabasa nga nagpamatuod nga si Kristo dili Dios.
Nan kay wa man tay makita ni mabasa nga nagpamatud diha sa Biblia nga si Kristo dili Dios, mga kaigsunan ug makiglan, nagpamatuod kini nga ang pagtuo, pagtulunan sa Seventh-day Adventist nga Dios si Kristo, wala masayop ang Seventh-day Adventist niya na. Nan kay wa man masayop ang Seventh-day Adventist sa pagtulunan nga Dios si Kristo, ang nangahimo nga nangasayop ang inyong pagtulunan nga dili mo mutuo kang Kristo. Nasayod ba mo, mga kaigsunan ug makaiglan? Kung padayon mo nga mogunit niya ng pagtulunan nga dili Dios si Kristo, wala mo'y kalahian sa mga Hudiyo nga gustong mopatay kang Kristo. Naibalo ba mo nganong gusto nga patyon nila si Kristo? Tungod kay dili sila mutuo sa pagpamatuod ni Kristo nga siya Dios. Ngani kung ato nga lantawon ug susiyon ang 1:5:18, imong makita, mga kaigsunan ug makiglan, nga misamot ang tinguha sa mga Hudiyo sa pagpatay kang Ginoong Kristo tungod kay giila ni Kristo nga iyang amahan ang Dios ug iyang gipanginsama ang iyang kaugalingon sa Dios. Di mo to Dios. So kung imong lantawon ug susihon, mga kaigsunan ug makiglan, way kalahian ang inyong pagtuo, inyong pagtulunan ni adtong mga Hudiyo nga gustong mopatay kang Kristo. Pasabot kamo mo'y kauban sa mga Hudiyo nga gustong mopatay ni Kristo. Way kay kamo pareho mo pagtulunan, di ra pod layo, mga kaigsunan ug makiglan nga pruhan, do na po'y posible nga gusto pud mong mopatay ang Kristo kay gusto adi mamo mutuo nga Dios si Kristo. Kung imo nga lantawon ug susihon, mga kaigsunan ug makiglan, sakto na, tinuod na nga ang yawa mituo nga Dios si Kristo. Kung imong lantawon, mga kaigsunan ug makiglaan, sa balaan nga kasulatan, daghan nga bisis nga gisgutan. Kung imo nga lantawon ug susihon, makita nimo mas maayo pa ang yawa kay mituo nila kang Kristo nga Dios si Kristo. Pero kamo naunsa man hinuon nga di naman mo mutuo nga si Kristo Dios. Kung ato nga lantawon ug susihon, mga kaigsunan ug makiglan, kung musulti mo nga nasayop ang Seventh-day Adventist sa pagtulunan sa pag-ila nga Dios si Kristo, musulti basab mo nga nasayop ang mga apostoles, mga tinunan ni Kristo sa pagpanghimatod mahitungod kang Kristo nga siya Dios, musulti og makapamatuod ba usab mo nga ang amahan nagpamatuod sa iyang anak nga si Kristo Dios? Makagarantiya og makasulti ba mo nini nga sayop pud ni nga mga pagtudlo, mga kaigsunan og makiglaan, kung dili Dios si Kristo? So kung imo nga lantawon og susihon, milutaw og milabas nga kining argumento pagtulunan nga dili Dios si Kristo o sa lamang ni ka mga pagtudlo, mga kaigsunan ug makaiglan, sa mga taong dili gusto nga mosunod og motuman kang Kristo. Kay di man gustong mosunod og motuman kang Kristo, mauna nga magtudlo og pagtulunan nga dili na haom sa pagtulunan nga iya ni Kristo. Si Apostol Pablo, mga kaigsunan og makiglan, daan na nga nagsulti, daan na nga nahitabo ni dito as kapanahunan sa mga apostoles nga dunay mga tao nga magatuis sa maayong balita mahitungod kang Ginoong Hesukristo. Ngani kung atong tanawon niya, si Apostol Pablo nagsulat sa Galacia Kapitulo 1, versikulo 6 ug 7. Ingon ani ang ato nga mabasa, mga kaigsunan ug makiglan, nagingon, nahibulong ako nga sa kalit mitalikod kamo kaniya nga nagtawag kaninyo sa grasya ni Kristo ug mibalitok kamo ngadto sa laing maayong balita. Dili nga adunay laing maayong balita, kundili nga adunay na nagpagubot kaninyo og buot magatuoy sa maayong balita mahitungod kang Kristo. Kung imong lantawon og susihon, daan na dinhi nga nahitabo kaniadto pa nga dunay mga tao nga nanagtuis sa maayong balita mahitungod kang Ginoong Kristo. So sa atong panahon nahitabo na usab nga duna say mga tao nga nagatuis sa maayong balita mahitungod kang Ginoong Kristo na nagtudlo ning mga tawhana nga dili Dios si Kristo. Pero diha sa ilang pagpamatuod o ilang pagtudlo, walay lig-on nga ebidensya diha sa Biblia nga si Kristo dili Dios, mga kaigsunan og makiglan. So kung imong lantawon og susiyon, nabilong ning mga tawhana ngadto sa gitawag ni Apostol Pablo og mga magtutuis sa maayong balita mahitungod kang Ginoong Kristo. Now, unsay tambag ni Ginoong Kristo?
alang niining mga tawana kung moabot sa atong panimalay, moabot sa atong tukaran, moabot sa atong atubangan, managpangwali, managpanudlo niining mga pagtulunana nga tinuis mahitungod kang Ginoong Kristo. Ang tambag ni Apostol Pablo mga kaigsunan ug makiglan niya kung ato nga tanawon sa kini ang bersikulo 9 mga kaigsunan. Ingon ani ang gisgutan, sumala sa amo nang gikaingon kaniadto, usbon ko karon ang pag-ingon nga kun adunay magawali kaninyo og mayong balita nga supak sa inyong nadawat, inyo nang nadawat, ipatunglo siya. Unsay gihatag nga tambag ni Apostol Pablo mga kaigsunan ug makiglan? Kung dunay mga tao nga managpanudlo sa maayong balita, nga sukwahi sa maayong balita, nga gitudlo sa balaan nga kasulatan nga mao'y nadawat nato, mga kaigsunan ug makiglan, ang tambag ni Apostol Pablo ipatunglo kining mga tawhana. Unya, brother Richard, kamo din ha, uban sa inyong pagtulunan, uban sa inyong mga higala din ha, inyong mga kaubanan sa pagtuo. Kay kusog man mo magtudlo, niining pagtulunan nga dili Dios si Kristo. Unya, kay ang tambag ni Apostol Pablo, ipatunglo man ang mga tao nga nagtudlo niining mga sukwahi nga maayong balita may tungod kang Ginoos Kristo. Musugot mo din ha nga kamo pangtunglohon mo sa mga tao nga nahibalos maayong balita nga gitudlo sa balaan nga kasulatan. Aron di mo mahimo nga matunglo, di mo mahimo nga masukwahi sa pagtulunan ni Kristo, ato nga utrohon ang ato nga pagtulunan nga ato isubay kung unsay gitudlo sa balaan nga kasulatan. Well, mga kaigsunan ug makiglan, klaro og tataw nga ang mga pagtulunan ug paghunahuna nga dili Dios si Kristo usa lang kani ka mga pagtulunan ug paghunahuna sa mga tao nga dili gustong mosunod ni Kristo. Kung ikaw, Brother Richard, uban sa tanang naminaw karon, gusto mong mosunod ug motuman kang Kristo, biyain na ninyong pagtulunan na nga tinuis mahitungod kang Ginoong Kristo ug tumana og dawata ang pagtulunan nga maoy gitudlo sa balaan og nga kasulatan og dili nianang pundok ninyo nga inyong gipasakupan. Salamat sa iyong pagpaminaw. Wala nam tay igo nga panahon sa dili pa pitabuson tong programa niya ang atong closing song mayon man ang atong closing prayer. Manigala magampo kita. Dalang tanan og makagagahom ni Dios nga naa ka sa tronos kita saan sa mga langit. Daghang salamat sa kalampusan sa imong pulong. Magapanalangin ka sa tanang mga nagapaminaw karon dadas kahayag sa kamatuoran. Itugot mo untang mga kabig ka kanila sa pagpangalaga diha kanimo. Salamat nga ikaw magatubag ug maghatag sa among pagampo pagadawato namo kining tanan. Tungod lamang kang Kristo among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Mga higala, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kini na lamang ang inyong mahigalas kahanginan, Brother Isaw Dihito, o nining inyong ubos nga higala gigzoon, Brother John Dihito. Magaingon sa inyo maayong gabi o daghang salamat sa inyong pagpaminaw. The Bible may hurt you with the truth, but it will never comfort you with a lie.